mo gayod ako, di man kinahanglan. Imong gunit, di ko magabuhi. Imong sit-sit, imong kong gibalingi. Gibuhat ang tanan, di manunta kinahanglan. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong puganon. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong buntag, mayong pakiguban. Welcome na usab sa itong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga paday naghatag ka nato og kusog, kadasig, kalipay sa patalinghog og pagkat-on sa mga pulong sa atong buhi nga Dios nga iyang gibilin sa balaang kasulatan. Kay mao ni mo hatod nato sa iyang mga saad nga sa panahon nga siya mobalik sa kalibutan, ikaw ug ako andam kanunay sa pag-atubang sa katapusang hukmanan. Sa ato karon nga panag-uban mga kaigsunan, ato ning sugdan ablihan diha sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Nga ako daon sa trono mo. Ato ta sa pag-ampo mga kaigsunan, ato ang pasalamatan ang Dios. Amahan namo nga Dios sa mga kagagahom, Dios nga maoy nag-atiman kanunay sa mga katawhan nga misalig kanimo, nagkinabuhi sa imo mga pulong, kanunay nagpatalingog sa imo mga mensahe ug nagkinabuhi niini. Wala gyud nimo pakyasa Ginoo ang mga katawhan nga nagtuo og nagkinabuhi kanimo, nagkinabuhi sa imo mga pulong. Ug amo kayong nasinatian ang imong pag-atiman, ang imong pagpanalipod, kanunay mo kaming gilikay sa mga kadautan, sa mga pagsulay, kanunay mo kaming gilayo ug padayon mong gipasinatian ang matag usa namo kakinabuhi sa imuhang pagkamaunungon o pagkahimag-higugmaon. Salamat o Dios nga sa amo karon nga panag-uban imo na usab kaming amumahon, imo na usab kaming andamon nga mahimong matinuohon, madinawaton sa imong mga pulong nga imong gibilin kanamo diha sa Biblia. Salamat o Dios nga malipayon kami nga modawat niini ug doon na kami kaisog sa pagbarog niini hangtod sa imong pagbalik. Salamat o Dios sa imong tabang sa tanang panahon sa among kinabuhi, sa pag-amuma sa tanang bahin sa amo ang kaugalingong diha sa among pag-alagad kanimo. Among gipasalamatan ka o Dios niining takna tungod kay imo na usab kaming panalanginan karon sa imong mga mensahe. Imo na usab kaming panalanginan sa imong mga pulong nga mo'y among gikinahanglan aron kami makabatog kusog kadasig kalig-on sa pagpadayon sa pag-alagad kanimo. Dalaygon ka nga Dios nga mag-uban kanamo. Dalaygon ka nga Dios nga mo'y nag-atiman kanamo sa ngalan ni Hesus. Amen og amen. Maayo nga buntag, maayo nga pakig-uban sa ato nga programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga padayon magpanalangin kanimo, kanako og kanatong tanan. Good morning og ang Dios magauban magpanalangin sa tanan nga mga listeners sa ato ang FM station 11.3 og sa tanan nga mga mo replay ni maong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ako nagtuo nga kita panalanginan gayod sa Ginoo. Ang Dios magapadalangin, magauban.
Good morning, good morning, good morning. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Nato siya sa bagay, walay tihik-tihik, walay pugong-pugong, buhaton ta sa pagsimba. Tanang iyang katawhan, tanang kanasuran, daygo ng iyang ngalan, tanang adunay gininhawa, muday kong mosimba. Buhaton tang tanana lang kaniya, kay gibuhat niyang tanana lang sa ato. 1, 2, 3, go! Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw, ilabi na sa tanan nato mga kaigsunan nga nakasud na sa atong programa. Mayong buntag, mayong pakiguban ni Nars Boyan, na Sister Richelle, si Abilito Papiliero. Mayong buntag, Pastor watching from Bulungan, Toledo City. To God be the glory. Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw ni Sister Susana Pablio from Thailand. Good morning ninyo diha sis. Og mayong pakiguban ni Ohano Raymond Pastor, mayong buntag watching from Zamboanga del Norte. God bless, ang Dios magpanalangin. Kini ang pagsimba, nga gipangita sa buhing Mayong buntag, mayong pakiguban ni Boss Tisoy. Good morning Pastor watching from Sikatona, Bohol. Shout out sa Kumoylaw family. Mayong buntag, may pakiguban ni Sister Richelle. Salamat kayo sa inyo nga pag-share sa ato nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. daygo nato siya sa bagay. Mayong buntag, mayong pakiguban og happy listening, happy watching ni Jerry Atas. Mayong buntag Pastor, maminaw na punta sa pulong sa Ginoo. Si Elena Alisna, kumusta Pastor uban sa tibok pamilya? Good morning Pastor, og sa tanang mga kaigsunan nagsunod ang pulong mo kinabuhi ko from Davao City. God bless you Pastor. May buntag ni Sister Elena og maayong buntag, may pagpaminaw ni Charina Magaliano. Good morning ninyo diha daycha ato igsuon nga nano ka diha sa Carbon og diha sa Banawa, ang Dios magpad. Watching, happy listening sa itong mga kaigsunan nga nagsunod kanunay sa itong programa og ang Dios magapanalangin kaninyo diha sa pagpangalagad nato kaniya. Mayong buntag, mayong pagpaminaw ni Pastor Langin, no? Mayong buntag ni Pastor Edita Sabang. Pastor, good morning, good morning. Mayong buntag ni Kylie Jan, matod pa, good morning Pastor Gideon Candelario. Bless kaayo ko sa imuhang kinabuhi sa pagkamakugihon nimo sa pag-share sa mensahe sa atong buhi nga Dios. Nagpasalamat ako sa Ginoo Hesukristo nga nakita kanako diri sa social media. Ang Ginoo magpanalangin sa imuhang kinabuhi og sa imuhang pamilya. Alaygon ang Dios nga paday nagpanalangin. Salamat ta sa Ginoo nga ihatag hitagaagi gayon og panahon nga makaalagad kaniya samtang nagpaabot ta sa iyahang pagbalik. Maunay usas mga dako kayong pabor mga kaigsunan kana nga nabuhi ta nga nakaalagad tas Ginoo. Nabuhi bitaw ta mga kaigsunan nga makapamuhat pa ta sa plano sa dihang gipahimugso ta dinhis kalibutan. Tanan mo lukso, Mayong buntag, mayong pakiguban ni matod pa ni Jay Charina Magaliano. Bless morning, good morning kanimo Pastor og sa mga buhing Kristohanon. kini ang pagsimba, Mayong buntag, mayong pakiguban no sa atong mga kaigsunan og mayong pagpaminaw New Edgar Sumampong ayaw ta. og ni Norim Ilaw Ganyolon og ni Bernita Ridges. Good morning. Og matod pa, maayong buntag Pastor sa tanang naminaw sa imong live karon. God bless kanantong tanan. Ang pulong mo kinabuhi ko. Oras sa itong programa alas 6:38. Dunay usa ka oras mga kaigsunan nga atong hisgutan ang usas mga pangutana mahitungod ni sa mga milagro karon nga nanggawas sa atong panahon. Nga matod pa mga kaigsunan Pastor, unsa imong ikasulti sa mga naghimo karon og milagro? Dili ba sugo gyud na sila sa Ginoo? Kay naamay nang ayo. Sugo ba gyud na sila sa ingon dito nga di ba basig sugo gyud na sila Pastor, kay do na may nangaayo. Dunay mga nakalakaw, do na poy nangaayo gikan yun sa balatian. Mo ni ato rong hatagan og pagtagad sa ato nga panag-uban og ato ning hisgutan mga kaigsunan samtang do na pay panahon sa dili pa mo abot ang alas 7:30 kay alas 7:30 mga kaigsunan manamilit naman pud ta
para moadto na punta sa lain pod nga mga buluhaton. O niya mobalik pod ang atong programa mga kaigsunan karong karong gabi. Una nga akong gipasalamatan ang Dios mga kaigsunan nga padayon siya nga naghatag og higayon og panahon aron padayon nato nga magiyahan ang atong kinabuhi pinaagi sa pulong sa Dios. Mao gyud ay pinakaimportante mga kaigsunan nga ang atong kinabuhi giyahan sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Dios mao ay mugiyan niini. Ang mga mensahe sa Dios maoy magdumala niini. Kay kung mensahe sa Dios maoy ato agyong sundon, maoy atong ikinabuhi mga igsuon, dili gyud ta mahisalaag ug sigurado gyud ta mga kaigsunan nga makasulod diha sa wala nay katapusan nga kinabuhi, nga wala nay kasakit, wala nay mga kagulanan, wala nay bisan unsa pang balatian. Sa ato karong pagahisgutan mga kaigsunan mahitungod ni sa mga milagro nga atong makita diha mga kaigsunan sa nagkalaing mga lugar o sa nagkalain nga mga dapit. O kini mga milagro dili lang kay kinilang panahona o karon lang panahona mga kaigsunan nakasinati ang kalibutan or nagpakita o moingon ta mga kaigsunan dili lang kay karon lang mga panahona nakapanghitabo kini. Gani sa amo ang panahon kaniadto sa bata pa ko, ako mismo nakasaksi nga na ay mga butang yun nga katingalahan sa panahon nga nagkuyog-kuyog ko sa usa ka mananambal. Kay naamang gyoy mga milagro unya usapod sa nakapaagni nako sa una sa bata pa ko. Una pamilya nako ang usa na himong mananambal, ang akong papa mismo. Unya ako gyud mismo makakita nga doon na gyoy mga milagro. Unya ang gigamit pod ato mga kaigsunan, ako gyud ning di gyud ko mo kuan gyud ani kanang dili ko mo tago tungod kay ako maning nasinatian. Ang akong papa gikan sa kaniadto sa wala pa ko mataw sumala sa sugilanon nila ug sa ako ang mama. Ang nabatasan gyud sa una kay wala may nagwali pa kaayo kaniadto, wala pod kaayoy nagtudlo mahitungod sa pulong sa Dios. Batasan ni papa nga sa iyang pagkabatan-on kaniadto mangita gyud na siya og mga mulumilagro. Unya sa iyang pagkabatan-on kaniadto didto pa sa nagpuyo pa na sila sa panyabunan, sumala sa ilang sugilanon. Naagyo na sila'y kanang kaya, kumbaga. Kay ang akong mama, ika-34 ra kuno na siya nga saop sa ako ang papa. Buti pasabot na agad sila'y kaya, kay daghan man kay silag saop. Unya usas mga saop, mao ang iyang asawa, nga maupod ang akong mama. Unya na sila'y kaya, na sila'y kwarta. Unya nabatasan sa ako ang papa nga mo manguha gyud siya og kanang naay mga gahom-gahom. Makakita gani siya naay mga mulumilagro para depensa og pagpanalipod kuno sa iyang pagkatao dinhi sa kalibutan. Unya sa panahon nga makakita siya og mga tao nga dunay mga mulumilagro, ihaday nang sudon gamiton ang kwarta. Unya makakuha dayon siya og mga habak, makakuha dayon siya og mga lana, o kanang makakuha dayon siya og kanang gitawag og orasyon. Unya ang nahitabo ato mga kaigsunan usa ka higayon matud pa dunay nagsangyaw niya. Unya nindawat siya. Unya niabot ang panahon nga iyang gisurrender ang mga habak, pero niabot ang panahon nga dunay mga pagsulay, dunay mga nagkasakit. Nimbalik na pod siya og pagamit sa iyang nakatunan nga orasyon. Unya hangtod na tao mi nahimugso ko diha sa mong pamilya. Nagdako ko mga kaigsunan nga akong papa nagsangyaw sa ngalan ni Hesus ug at the same time nagamit pod og orasyon. Ug mao toy nakapadaghan sa tigumanan diin gisugdan sa akong papa. Unya nainganyo ko sa pagkuyog kay usama ko ka magduluyog sa iyahang mga kanta. Kay daghan man kayo og kompos akong papa pero dili kayo siya inana og kapaningog. Maglisod ko og
duyog tungod kay ang akong papa dili kay wala kay siya magasahi og kanang paningog. Og ang nahitabo mga kaigsunan, ako mismo makakita gyud milagro. Unya usas nakapaag ni ato kay sa panahon nga manambal tong akong papa dad-an og manok Bisaya. Unya naay mga madala nga kanang moadto mi sa mga balay nga naay magkasakit, labi na katong usa sa mga gitambalan sa akong amahan nga miguwas ang dila. Unya ang dila naabot na diri sa hawak, gisalay na lang sa banihado ang kanang dila sa kanang usa ka tawong nagkasakit nga matud pa gibarang. Unya tungod kay nahuot naman ang dila sa baba sa tawong nagkasakit, gipalugpitan na magkutsara nga dunay gibutang nilang panapton para dili masamad ang alingagngag, para makaginhawa lang ang ilang pasyente. Gitambalan to ni Papa, unya ang kanta pa ni adto sa una nga akong pwedeng duyogan kanang dunay gahom ang Ginoo sa jutay ngikap mo Ginoo. Mo na mga kanta nga gamito ni Papa niya sa ngalan ni Ginesos. Yes, tinuod na. Ako mo istorya ko mga kaigsunan, ako yun ang nasinatian, akong nakita. Nya ang nahitabo ato mga kaigsunan ko sa Ginoo, iyahang ampuan, normal nga pagampo gamit ang Biblia. Diha sa mga pagtulunan nga gibilin sa Dios. Unya sa dihang interbyuhon ni Papa ang masakiton, mura magulay alabyo. Tirahan na ni Papa sa orasyon. Pagtira ni Papa sa orasyon, iyahang panawgon ang tanan nga mga kanabitang mga banggiitan nga mga manulunda, mga arkanghel, mga doktor, mga kaigsunan. Iyan ang sangpiton. Unya ako mismo mga kaigsunan, makakita gyud ko nga ang usa ka dila nga kanabitang niabot na sawak, gisalay na lagbandihado, gisalay na lagpinggan kumbaga, ni os-os gyud. Unya kabalo ba mo gikuha ang kutsara, unya nibalik gyud og gamay ang dila, nya gibutangan na itog habak. Unya niabot ang panahon mga kaigsunan nga nagkadaghan ang mga magwawali, nagkadaghan ang magsasangyaw sa pulong sa Dios. Hangtod dunay mga debate na hitabo, dunay mga kulok kabildo mahitungod sa tinuod nga mga mensahe o tinuod nga pagdumala. Niabot ang panahon mga kaigsunan nga nanarbaho ko o doon na mga pastor nga nag-atiman pod sa ako ang pagpangalagad sa Ginoo. Dito nagkat-on ko sa Biblia, hangtod doon ay pastor nga nagmentor nako. Doon ay usa ka pastor nga ning tudlo gyud nako mahitungod sa mensahe sa Ginoo diha sa Biblia. Og akong nakit-an nga medyo nakit-an nako nga mahimong makasumpaki ang akong nakatunan sa mga aksyon sa akong amahan. Hangtod ni uli ko mga kaigsunan og ako ang kining siranay mi sa akong amahan. Hangtod ni abot ang punto nga ang akong papa ni agree gyud nga dili gyud maayo ang orasyon. Pero unsaon taman makit-an man kuno niya ang milagro, mas dali pang milagro sa orasyon kaysa pag-ampo daw kuno. Mao na nga daghan kaayo nga challenge sa akong pagpangalagad sa Ginoo. Usa nga akong challenge nga ako ang masunog ang orasyon sa akong papa. Pero nihangyo gyud siya mga kaigsunan after sa akong pag-eskwela. Unya ning duaw na pugos ako ang mga ginikanan. Nya hila ko siyang atubangan, pa pastor nako. Unya nasubo ko tungod kay padayon pa nimong gigunitan kanang habak. Kay sa una kani adto ang iyang mga anak, ako og usa na kong mga igsuon sad nakakat-on gyud og kanang orasyon. Kabalo kong mabasa sa mga libreta nga dili mabasa sa tao. Kay gitudloan ko ana pero wala na ko magamit kay doon naman ko'y mga tahas. Nya talawan man ko kayo anang mga tahas nila kay paigdaon magminteryo, pasudlon og mga bangag. O niya magpuasa dito, niya mangalap dito panahon sa Biyernes. Sultihan ta mo mga kaigsunan, tungod sa kahait sa orasyon sa akong amahan, kanang botelya nga ipikasin bukon ra na sa hangin ni Papa.
tayhupon lang na. Munang wala kunoy daotang espiritu nga dili mapahawa sa lawas sa tao kay mabuka magani ng kuan, mabuka magani ng kana bitang botelya sa ipikasin sa tayhop lang. Munang kabantay mo anang mga manambalay tayhop gyud na, di gyud na mawagtang ng tayhop. Sa Binisaya pa na sa uban tutho. Unya napoy mga yaga-yaga pod taon ng kaniadto nga moingon nga naunsa wala ra ba toy panutbras tong dawhana. Mao na nga kanang mga inana nga mga milagro para nako dili na siya bag-o. Tungod kay ako mismo nakasaksi o ako mismo nakakita. Unya niabot ang panahon mga kaigsunan nga padayon akong gisiran, gibalik nako gyud ang tinuod nga mensahe sa Ginoo diha sa kasing-kasing sa akong amahan. Niabot sa punto mga kaigsunan nga balik na pug ko og panarbaho, dayong sunod balik na pug ko sa ako ang ginikanan. Nya padayon akong gihangyo akong amahan nga pa akong sunugon tong imong orasyon. Insa ayaw John kay gipangayo nako nagtinarong, ako po nang iuli og pagtinarong. Sunod na akong hangyo niya, iyaha ko nung gilubong diha sa kanang punuan sa ilalom sa Jimilina. May buntag ni Dong Salditano, usa si Dong Salditano nga saksi gyud na sa sitwasyon pod sa akong pagpangalagad ug sa ako ang ginikanan. Kana si Dong Salditano kay silingan mamiana. So kining akong istorya dunay mga tao nga maka-confirm gyud ani. Dili ni yung pakaulaw sa ako ang ginikanan. Kay ngano man nakalingkawas gyud ang akong papa sa orasyon before siya gikuha sa Ginoo. Unya makatestimony ko mga kaigsunan sa kahimtang sa mga tao nga naay mga orasyon. Una, naay kagubot kanunay ang kinabuhi. Dili magkasinabtanay ang pagpuyo. Sunod na po na kong uli mga kaigsunan, hindi na ako kalimtan, hilak na gyud ko sa iyang atubangan pa. Ang bitong imong orasyon, kaya kong sunugon. Insa, ako ang gikalot pagbalik John, unya akong gipaanod sa sapa. Kay, sa ako nang gikaingon nimo nga, kanang, gipangayo nako og tinarong, iuli po na kong tinarong. Kaysa ako ang pagpangalagad mga kaigsunan, daghan kay kong mga habak, daghan kay mga anting-anting nga akong gisunog. Muna nga nakasunog ko og 30 ka habak. Kaniadto nga sige ko og adtog Bohol, adtog Norte, yanaga ni nakasunog kog libreta mga kaigsunan nga dito sa Norte nga ning pula ang kayo kana bitaw kabantay mo anang kabantay mo ana nga kana bitaw oxygen nga lighter, di ba? Kung imong pakusgan ang oxygen nga lighter, ang kayo ana naaras babaw, ang hangin dili nimo makit-an nga naay kayo gikas punuan sa lighter, unya ang kayo ana paingos babaw. Kabalo ba mo mga kaigsunan pag sunog ng kuslibreta ning kayo sa sapunuan pero sa tunga-tunga walay kayo, unya ang babaw na po na apoy kayo. Unya mo tong akong giinginlan, akong gi-rebuke, wala koy habak, wala koy orasyon. Kay sa ako nang gikaingon, talawan ko nga klaseng pagkatao sa dihang gitudloan ko nilag orasyon kay naa may misyon. Kanang una, kinahanglan ko kang mo ang pinakabugat ato kanang pahigdaon kag minteryo nya pasukulon kag kilat o kanang pasudlon kag bangag nga medyo moabot og 3 ka gabi. Si Papa moabot na tog 9 ka gabi dito ilalom sa bangag, walay kaon, unya tubig ra ang dadon. Mugawas na si Papa ang mangluspad, unya luya na kaayo, pero kung naay tambalan perting dali ang maayo. Mao na nga about anang mulo milagro sa akong kinabuhi, dili na siya bag-o lamang,
kanang nanggawas ron diha sa social media nga gigamit ang ngalan ni Hesus, mga gigamit nga mga gipangtawag ang mga prinsipe, mga pila ka mga arkanghel, pila ka mga doktor sa usa na siya sa angay natong tukion. Sumala sa giingon sa ako ang mga kaigsuonan nga medyo ni aksyon na gyud og kabalaka, murag dingkiling na ang pagtuo nga murag mobiya sa Biblia, murag pog nawili pod sa Biblia. Ang tungod niini nagpakisayod sila sa ato nga programa kay nakadungog man sila sa ako ang wali kaniadto nga usas ako ang gigikanan kaniadto naghimo gyud milagro. Tinuod na nakatukod si Papa og simbahan tungod ato kay tungod sa nagkadaghan ang mga milagro. Pero mao lagi na usapod sa mga problema, moampo ra pod si Papa baylihan. Mga sugalan niya kami pod adto sa una mo kirig-kirig ra pod mi kanang mo bayli ra po mi og baylihan. Tungod kay naman si Papa sa baylihan. Muna nga sa diha nga nagpamintor na kog pastor, daghan ang mga pastor nga nagtudlo sa kuha tungod kay usa ko ka tawo mga kaigsunan nga dili bitaw ko mahimutang kung dili nako masabdan og unsa may gisulat sa balaang kasulatan. Usag yun na nga kinaiya nga nakapatabang nako nganong isog ko nga mosangyaw sa pulong sa Dios. Nganong kinahanglan kong mubarog sa mga mensahe kay didto nako natugkad nga ako'y mga tubang sa tanan nga akong gitudlo. Kanang mga magtutudlo, sila mo'y mga tubang anak kung giunsa na nila pagdumala, kung giunsa na nila pagpasabot. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo. O kini nga mga gitawag anting-anting o kanang mga mulo milagro, dili lang kay sa panahon ra sa panahon ni Ginoong Hesus o sa panahon sa mga apostoles, kundi panahon pa na sa panahon sa karaang panahon. Panahon pa ni Moses. Sa panahon ni Moses, mga kaigsuonan kung imong lantawon, doon na po'y mga naghimog mga milagro. Gani, kaya nilang usbon ang kulor sa tubig. Kung ang imuhang pagtuo, mabawra gyud, madala gyud ka anang mga milagro nga imong masaksihan. Kay sa panahon ni Moses, mga kaigsuonan, na ay mga milagro didto nga pwede silang makahimo pagpula sa kanang tubig. Dako kay na siya, makalilisang na siya, makakita kag suba. Unya orasyonan na siya, mapula. Wala pa na mahitabo karon. Pero kung imo lang taon sa katapusang libro sa Biblia, doon na pa'y labaw pa ana nga makahimo niya na apan ang giingon diha mga mini na sila. So muna nga doon ay usa ka bersikulo nga diin ko gidala sa Ginoo para pagtubag ni ining usa ka pangutana nga unsa makunoy ako kasulti anang mga nanglutaw karon nga mga milagro diha sa social media. Diha sa sulat ni Apostol Juan, unang Juan kapitulo 4 bersikulo 1, ang matuod og ang mga dili matuod nga espiritu. Ang giingon dinhi, mga igsoon ayaw ninyo tuohi nga ang tanang nagpatuo nga ang espiritu anaa kanila, kun dili usisahan ninyo kun gikan bagayod sa Dios ang espiritu. Nga anaa kanila kay daghan ang dili matuod nga mga propeta nga manungha og ang sa tanang dapit. Maila ninyo kun ang maong espiritu iya bagayod sa Dios, pinaagi niini. Ang nagpahayag nga si Jesucristo nagpakatao iya sa Dios. Pero dili lang kay kinila nga mga ilhanan nga gipakita sa tibuok Biblia. Maun ni gidiscuss ni Apostol Juan kay mauni ang panahon nga diin na ay mga nagsangyaw sa nagkalaing mga Dios sa panahon sa mga apostoles. Gani sa panahon ni Apostol Pablo, dunay mga manalagna, dunay mga naghimog mga milagro, dunay naghimog mga salamangka, kumbaga mga kaigsuonan nga nakapaag ni sa daghang kay mga tao. Apan pag-abot ni Apostol Pablo, gilutos nila si Pablo kay nawagtang man ang ilahang mga pananapi. Unya dinhi giklaro mga kaigsuonan nga kung naay may mga tao nga
mo maghimog mga milagro nga magpamatuod nga sila sugo o sinugo sa Ginoo nga mo angkon nga naa kanila ang balang espiritu, kinahanglan ang Biblia nagpasidaan nga kinahanglan natong usisahon, kinahanglan ato gyong ilailahon nga matud pa dinhi ayaw ninyo tuohi ang tanang nagpato nga espiritu ana kanila kun dili usisaha ninyo. Ang pulong usisaha ato ng trabaho, imo ng trabaho, ako ng trabaho ang pag-usisa. Ang pag-usisa mga kaigsunan kinahanglan gyud nga basig gyud sa Biblia, dili lang kay opinion lamang kundi basig gyud sa Biblia. Sa ako nang gikaingon mga kaigsunan, tinuod na nga sa panahon nga mo litok ang tawag orasyon, daghan kay ng tawgon. Unya daghan na kayo na silag panagang. Na sila'y mga gipanghabak, gipangsuksok, na sila'y gipang butang dili sa ilahang bukton o kaha diri sa ilahang kamot. Nanay mga dagko nga mga ibutang diri silang kamot, ibutang diri sa ilahang diri o ibutang diri silang liog o kaha da na silang hawak. Ang uban ana tungod sa kadaghan luoy na king tan-awon. Muna nga usa sa mga pagpakisayod, no? Pakisayod sa balaang kasulatan, mga kaigsunan ko sa Ginoo, na ay mga pamaagi unsaon nato pagkilates. Ang espiritu nga tinuod o ang espiritu nga dili tinuod. Usa sa mga gipakita sa balaang kasulatan kanang usa sa mga ilhanan, no, kanang gipakita diha sa Biblia kanang paghimo og mga habak. Kabantay mo sa panahon nga ni si Ginoong Hesus og sa iyang mga tinun-an, wala gyud na dili gyud nimo sila makit-an nga dunay mga habak. Dili nimo sila makit-an mga kaigsunan nga doon na sila'y panagang. Wala gyoy gi tudlo dihas Biblia ni gipakita nga ang tanan nga mga alagad sa Dios o tinuod nga mga tinun-an sa Dios diha kang Kristo mga kaigsunan doon na sila'y mga panagang. Wala gyud diha gitudlo gipakita sa Biblia. Pero ang mga manalagna o kaha mga naghimog mga milagro nga dili gikan sa atong Ginoo, dili gikan sa Dios, daghan na kay silag mga panagang. Daghan kay na sila og mga habak, kumbaga. Unya kanunay na silang magpahinungod. Kanunay nilang bairon ang ilang orasyon. Mo nang dili gyud na sila mo absent sa panahon nga dunay mga Biyernes. Unya labi na gyud sa gitawag balaang semana sa Biyernes Santo nga diin mahitabo Marso ug April. Na sila'y mga mission, kumbaga, nga pabilin sila nga dunay pabilin sila nga mahimong hait o piktibo ang ilang pagpanambal. So kining pagpanambal mga kaigsunan nga maghimo og mga katingalahan nga daay maayo, dunay mga milagro mga kaigsunan, usa na sa mga gipangandaman sa atong Ginoong Hesukristo nga moabot gyud sa katapusang mga adlaw nga dunay mga magsangyaw sa mga pulong sa Dios. Timan magsangyaw na gyud. Unya mag-ayog mga milagro sa ngalan ni Ginoong. Pero mao na magsampit sa ngalan ni Ginoong, pero daghan pa kaayo pong mga sangpiton nga mga dili ngalan na ni Ginoong Hesus. Daghan na kayong yamyamon, kumbaga. Mangutana ta, nganong makahimo man sila og milagro? Ang tinuod mao ni, ang gipakita sa Biblia, ang mga milagro dili basihanan nga maunay maghatag og kamatuoran. Ang mga milagro mga kaigsunan dili na mao'y tinuod basihanan aron ikaw ug ako motuo na ka nga maunay kamatuoran. Kay bisan gani si Satanas o ang mga kaabi ni Satanas makahimog milagro.
dili tanang milagro gikan sa Ginoo. Mao nay giingon dito ni Apostol Juan nga usisahan ninyo ang tanang klaseng espiritu. Ug sa ako nang gikaingon, trabaho nimo ug trabaho nako ang pag-usisa. Ang problema kung wala nimo ang balang espiritu, unsaon nimo pag-usisa niini ug unsaon nimo ni pagtugkad niini kung ikaw mismo nga nagtuo nga wala nimo ang balang espiritu. Madala gyud ka. Mao na nga kung imuhang usisahon pod unya wala kay kalibutan ug wala kay gikabagaagan, wala kay kalibutan sa mga gitudlo sa balang kasulatan, makatuog yun ka nga akini mga sugo ni sila sa Dios kay naglitok man pod og ngalan ni Ginoong Hesus. Pero mao ni maglitok gani og ngalan ni Ginoong Hesus unya daghan pang mga tawgon, daghang pang panawgon, usa na sa mga ilhanan mga kaigsuonan nga mga mini nga mga manamnambal o mini nga mga propeta, mini nga mga naghimog mga milagro mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Kay dunay mga pasidaan ang Dios diha sa Biblia mga kaigsuonan ug dunay mga ilhanan nga gipakita diha nga iyang gibilin aron maoy mutimon sa atong pagpangalagad sa Ginoo, nga moy mugiya aron dili gid kita mailad o malimbungan sa bisan unsa nga kanang buhat sa kaaway. Usa sa mga timailhan mga kaigsuonan kanang pagpanawag og dili na sa ngalan ni Ginoong Hesus. Manawag na ganing mga doktor sa mga kalangitan, mga ngalan sa mga anghel, usa na sa mga sukwahi kayo sa gipakita sa Biblia. Kung imo lantawon diha sa libro ni Apostol Pablo sa Galacia, doon ako'y nabasahan diha sa maong libro. Timan usa kini ka lig-on nga pasidaan sa sulat ni Apostol Pablo alang sa tanang mga magtutuo dili lang sa mga magtutuo diha sa Galacia. Lakip usab sa atong panahon karon. Diha sa Galacia kapitulo 1 unya sugod og bersikulo bersikulo 6. Ako ning basahon mga kaigsuonan. Nahibulong ako nga sa kalit lamang mibiya kamo kaniya nga nagtawag kaninyo pinaagi sa grasya ni Kristo. Ug midawat kamo sa laing maayong balita. So naay laing maayong balita. Unya ang tinuod mao kini nga walay laing maayong balita. Apan gisulti ko kini kay may mga tao man nga nagsamok kaninyo og naninguha sa pagtuis sa maayong balita ni Kristo. Apan bisan og kami og usa ka anghel nga gikan sa langit nga magwali kaninyo og maayong balita nga lahi sa among giwali, mahimo unta siyang tinunglo. Sa gisulti na namo karon sublion ko pag-ingon kun may magwali kaninyo sa mayong balita nga lahi sa inyong nadawat, matinunglo siya. So diha imong makit-an mga kaigsuonan nga kung doon na may mga tao, mga igsuon nga magwali, magtudlo o bisan gani maghimog mga milagro mga kaigsuonan nga dili sibo gayod sa mga gitudlo sa Biblia, matud pa ni Apostol Pablo mahimo unta siyang tinunglo. But ipasabot dili ni siya basta-basta mga kaigsuonan nga kana bitawng dili na siya basta-basta nga pakisayod o dili na siya si Apostol Pablo mga kaigsuonan nagsulti gyud nga kana bitawng dili basta-basta diayng ilhon kanang mini og dili mini. Kay ngano man ang ipakita dinhi magsangyaw pod sa pulong mayong balita. Magpaila pod sila nga mayong balita apan dili diha dapat tuuhan. Pero usas na gikabalak ani Apostol Pablo nga daghan kaing namiya tungod kay mayo man pong balita makaayo man sad o labaw sa tanan makahimo pog mga milagro. Pero sa ako nang gikaingon usa sa mga ilhanan nga
usa sa mga ilanan nga dili tinuod nga alagad sa Dios o dili tinuod sugo sa Dios o pinadala sa Dios kanang nagsampit sa ngalan ni Hesus apan daghan na pod kaayo nga kana bitawng giyukbuan, daghan na pod kaayo ang gisangpit. Sumala sa akong gikaingon nga nagsampit mga nagdoktor sa kalangitan, sa mga banggiitang mga anghel diha sa kalangitan. Diha sa libro ni Apostol Pablo, diha sa Kolosas kapitulo 2 imong tan-awon diha. So ablihi ang inyong Biblia mga kaigsuonan diha sa Kolosas kapitulo 2. Ingon dinhi mga kaigsuonan, ingon dinhi nga Kolosas kapitulo 2. So ako sa nga pangitaon mga kaigsuonan kay na ako sa ning pasudlan og awit mga igsuon ha. Ako sa ning nga tan-awon pagbalik unya. Ako sa ning nga pangitaon kung asa to nako nadapit nabutang para ato gyuning matagaan og pagtagad. Ako sa ning nga pasudlag awit makalangit diri sa ato nga panag-uban og kay dili ni siya ampinganan ni siya nga diskasyon mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Dili ni siya basta-basta nga kana bitaw nga i-discuss tungod kay una sa tanan sa matag karon og unya ang mga magtutudlo maatubang gayud sa tanan nilang gitudlo. Kinahanglan gyud nga kaming mga magtutudlo nagatudlo mi sibok gayud sa gibilin nga mga mensahe sa atong buhi nga Dios. Ato sang tagaan og pagtagad ang mensahe nga awit makalangit labod diri lang sa tunga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Pinagisay mong mga labod uban sa pagtuo, dawaton ko ang kaayuhan sa balatian. Milagruso o gamhanan ka nga Diyos, ikaw ang kagahapon, karunog sa walay katapusan. Nga nagpamuhat sa among taliwala. O Diyos, Okay no, salamat kayo sa inyong paghulat. Unya dalaygon ang Dios nga paday magpanalangin. Katagan sa nato og pagtagad ang uban nga mga bihatod og mga mensahe diri sa ato nga panag-uban. Ang pulong mo kinabuhi ko. sa imong mga kamot. Matud pa na sa atong igsuon. Good morning Pastor Gideon and everyone. God bless always. Maayong balita diha Pastor og sa mga avoid listener the word of God. God bless all and protect us Almighty, all Jesus mighty name. Malaygon ang Dios mga kaigsuonan, no? So ato nang balikan mga kaigsuonan nga dili lang bag-o ang kanang mga nagsampit og mga nagkalinlain nga mga ngalan diha sa kalangitan. Lamang ang mga pasidaan mga kaigsuonan sa atong Ginoo pinaagi ni Apostol Pablo nga diin nagsulat siya niini mga igsuon nga mensahe nga ikaw ug ako gipasidan-an nga dili gyud ta pwede pong manghukom. Pero natural gyud na nga dunay mga tawo nga magsampit og dili na ngalan ni Ginoong Hesus. Atong balikan mga kaigsuonan diha sa Kolosas kapitulo 2. Unya sugod ta og versikulo
versikulo 14. Gipapas niya ang tanan tang mga utang, lakip ang tanang kasabutan bahin niini, o giwagtang niya ang tanan pinaagi sa paglangsang niini dito sa cross. O pinaagi sa kamatayon kang Kristo, gibuntog ni Kristo ang mga espirituhanong pangulo o mga otoridad nga gipasundayag niya ngadto sa tanan ang ilahang kapildihan. Busayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo mahitungod sa pagkaon, ilimnon o mahitungod sa mga adlaw nga balaan o kasuguan sa bag-ong bulan o bahin sa adlaw nga ipapahulay. Kining tanan mga anino lamang sa mga butang nga umaabot apan ang katumanan mao si Kristo. So diha giklaro ang katumanan mao lamang si Jesus Christ. Diha sa bersikulo 18, ayaw kamo paghukom ni bisan kinsa nga nagmapabsanon og nagsimba sa mga anghel og nagpatuo nga labaw siya kaninyo tungod sa ihang nakitang pananaon. Nagpagsigarbo siya sa iyang tawhanong hunauna bisag wala siya'y katarungan. Og isalikway niya ang ulo nga mao si Kristo og nagmatuto og nahiusa sa tibok lawas pinaagi sa mga lutahan og kaugatan niini og nagpatubo sumala sa pagbuot sa Dios. So imong makit-an dinhi mga kaigsunan nga dunay mga tawo gyud nga nagpakisayod, nangayo og nangaliupo sa mga anghel. Og usa sa mga giklaro dinhi mga kaigsunan nga kini nagapanghitabo gyud ni sa panahon pa ni Apostol Pablo. Dunay mga naghimog mga milagro nga dili ang atong Ginoong Hesukristo ang gisangpit. Dili ang atong Ginoong Hesus ang giyukbuan o giampuan. So muna nga magbantay ta usanas mga ilhanan nga dili mga sugo sa Dios ug dili mga pinadala sa Dios. Dili tanang naghimog mga milagro mga pinadala og sugo sa Ginoo. But ipasabot dili tanang mga milagro mga kaigsunan gikan sa Ginoo. Unya usas mga pasidaan sa atong Ginoong Kristo diha sa Mateo 24 nga dunay mga maghimog mga milagros sa iyang ngalan apan wala siya makaila. Maghimog mga katingalahang buhat ug sa ako nang gikaingon dili lang kini maoy panahon na hitabo sa panahon ni Jesus Christ ug sa ato ang panahon nga mauna ang katapusan nga mga adlaw, kundi nahitabo usab kini sa unang mga panahon. Gani dunay mga pasidaan ang Dios ngadto sa iya mga katawhan nga mao ang mga Israelita. Diha sa libro sa Deuteronomio, ablihi inyong Biblia diha sa libro sa Deuteronomio mga kaigsunan, versikulo 18. Imong makit-an diha sa versikulo kapitulo 18. Kanang naay konteksto dinhi nga gidid-an sila sa pagsundog sa mga buhat sa mga dili magtotoo. So anang panahon na nanay mga magtotoo. Kining maong libro mga kaigsunan apil ni sa gitawag Book of Law nga maoy mugiya sa mga Israelita silang pagpanaw paingon sa yutang saad. Mausab sa atong panahon karon nga walay laing mugiya nato ang pulong ra gyud sa Ginoo. Usa sa mga pagpasidaan niini mga kaigsunan nga dunay mga tao dito nga nagpatuo nga naghimo pog mga milagro sa panahon nga ang mga Israelita nagpanaw gikan sa Ehipto paingon sa saad sa Dios nga maong Kanaan. So ato ning basahon mga kaigsunan diha sa libro sa Deuteronomio 18 bersikulo 9. Kung adto na kamo sa yuta nga gihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios, ayaw kamo pagsundog sa ngilad nga mga buhat sa mga lumulupyo sa ubang mga nasod. Ayaw ninyo ihalad ang inyong mga anak pinaagi sa pagsunog. Ayaw kamo pagsundog sa mga patuo-tuo o sa mga diwata o sa mga mananagan o sa lamangkiro o modangop sa mga tigsangpit sa mga espiritu. Kanang daghan na kayong mga ngalan sa mga espiritu nga sampiton. Mugawas na gani ang usa ka mananambal mga kaigsunan, like example ang usa ka mananambal musampit og ngalan ni Hesus.
Pero daghan pa kayong sampiton nga mga ngalan sa mga mananambal, usana sa mga ilhanan, mga kaigsunan, nga dili pinadala sa Dios kanaong maong klase nga mananambal. Kay walay laing mananambal ang Dios lamang, ang Ginoo lamang. Ang mga apostoles, kung imong tanaw, naghimo silang milagro sa ngalan ni Ginoong Kristo lamang. Wala na ilaing ngalan nga gisampit sa mga apostoles. Wala na sila ilaing panggisampit nga mga ngalan sa mga anghel o mga doktor diha sa kawanangan. Og imong makit-an diha, mga kaigsunan, nga wala pod sila laing gipangtangkil nga mga panagang. Tungod kay ang Dios, mga kaigsunan, maoy manalipod nila. Mao nay usas mga ilhanan nga magpamatuod nga kanang klase nga milagro dili na gikan sa Ginoo, kundili gikan na sa ilhang pagpatuo-tuo nga buhat rapod sa kaaway. Kusana ka ilad o limbong aron ang mga tao malimbungan, bisan gani ang mga pinili kong mahimo. Mao nay mga pasidaan sa atong Ginoong Kristo. Kumbaga bisan gani ang mga Kristohanon madala. Munang magbantay ta mga kaigsunan, kung ang atong pagtuo willing ba nato ning pagkamatian. Sa mas usa ka pastor mga kaigsunan ko sa Ginoo nga nagkasakit siya og siyam ka bulan. Unya miabot ang panahon nga ikarga na siya sa kanabitang kayong-kayongan para dadon sa mananambal or binisaya. Og nagsampit po ngalan ni Ginoos. Tungod kay dili gyud siya mosugot nga patambalan siya sa gitawag anting-antingan o kanang manalagna sa ilahang lugar. Naningkamod yun siyang nanghawid sa iyang kadre. Insya nga, kung kuhaon ko sa Ginoo karon, ug dili niya ihatag ang kong ipangayo nga siya mo'y muayo nako mismo, magpasalamat ko sa Ginoo. So nanghawid yun siya, iyan ang testimony. O niya, nanghawid yun siya, niya nihilak na ang iyang asawa, iyang mga anak, tungod kay iyang gibarugan ang iyang pagtuo, nga gikan yun sa Biblia. O niya, sa dihang nakitaan sa Ginoo nga nimbarog yun siya sa iyang pagtuo mga kaigsunan, pila ka adlaw nabati niya nga nahinay-hinay na og nimbalik ang iyang kagana sa kaon, na nasay maayong tulog, unya nawagtang ang iyang nahinay-hinay nga nagkawagtang ang iyang ipamating sakit. Hangtod nga naayog yun siya ug nibalik siya sa pagdumalag simbahan ug pagsangyaw sa pulong sa Dios diha sa Kayawkaw, sakop sa Bayawan. Muna nga sa atong pagtuog pagpangalagad, nagyo na sa mga pagsulay. Kung dili ba ta mo bulag sa atong pagsalig sa Dios, dili ba gyud ta mo biya sa mga mensahe sa Ginoo, unya mo dangop na hinuon didto sa mga gitawag mga tigkonsultag, mga daotang espiritu o tigsampit sa mga espiritu. Kanang musampit og nagkalain-lain nga mga espiritu diha sa kawanangan. Usa ka na sa mga nagpakita nga dili sugo sa Dios, dili pinadala sa Dios. Nga daghan na kayong gisangpit nga mga ngalan gawa sa atong Ginoong Kristo. So magbantay ta ana. Bisan pag kung mag-ayo na sila, magbanhaw na sila mga patay, o bisan ang mga patay hatagan nila kinabuhi. Ang tinuod mga kaigsunan, dunay mga milagro nga moingon nga pastor, namatay man gyud to. Ang tao nga confirm nga namatay mga kaigsunan, kanang niabot siya og 24 ka oras, wala na gyud siya maginhawa. Patay na gyud siya. Kana mo'y patay. Pero kung wa pa gani minuto, wa pa gani oras,
nibalik ang iyahang gininhawa. Ang tao manggon nga patay, kanang pila na ka oras ang milabay nga wala nay pulso. Wala nay gininhawa. Imo hikapon ang liog, hikapon nimo ang kamot, unya imuhang paminawon ang iyang ginhawa, wala nay hangin nga mugawas, wala na gyud nay kana bitang wala na maglihok ang iyang kasing-kasing. Mo nay taong patay. Pero inaana nga igo lang nakuyapan. Gitabang mga kaigsunan, moingon nga nabuhi bisan ang patay bisan patay gihatagag kinabuhi. Bakak na siya. Diya ang mga tao sa dali sad kaayong mutuo tungod kay mao lagi wala magbasa sa Biblia. Niya dili gusto ang Dios nga pati ikaw nga nahimong Kristohanon og nitikang na sa pagtuo mahisalaag ka. Nga mubikas tinuod sa pagtuo unya mas kana bitawng mas maingganyo pagka sa mga milagro. So ang pingi ang imuhang pagpangalagad sa Ginoo. Ang pingi ang imuhang pagsunod sa tinuod nga pagtuo sibo gayud sa Biblia. Nga dili ka mubulag diha sa balang kasulatan. So diha giklaro mga kaigsunan sa atong gibasa diha sa Deuteronomio kapitulo 18 nga ang tanang klase nga pagpanagang, manghabak, kanang mga anting-anting sa ako nang gikaingon. Dili na gikan sa Dios. Naga ni mga mananambal nga dunay mga habak, naay mga pagpanagang, unya naay mga anting-anting. Bisan pag magsampit sila sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, giisip na diha sa Biblia mga kaigsunan nga mga mini nga mananambal, mini nga mga manalagna, mini nga mga propeta, mini nga mga magsasangyaw, ug mini nga mga mananambal. So dili gyud ta padala sa mga milagro. Kini pasidaan na bisan sa unang panahon. Labi na gyud ni ining katapusang mga adlaw. Nga kitang mga Kristohanon kinahanglan kantigutang mukilates sa espiritu nga nagpatuo nga naa kanila ang espiritu sa Ginoo. So sa ako nang gikaingon, dili tanang milagro gikan sa Ginoo. Kini gibasig yun na sa gipahinumdom o gipasidaan sa atong Ginoong Hesukristo diha sa Mateo 24 versikulo 24 nga nag-ingon dinhi kay manungha ang mga mini nga Mesiyas o mga mini nga mga propeta, magbuhat sila mga milagro, mga dagkong milagro o mga katingalahan aron pagpasalaag bisan sa mga pinili sa Dios kung mahimo. Timan nga gipasidan-an ko na kamo niini. Muna nga ang akong advice mo ni ayaw tuguti nga igo na lang ka sa pag-angkong Kristohanon apan wa kay tunog Biblia. Ayaw tuguti nga igo ra kang walihan pagkahuman murag wala ray nahitabo. Lahi man gud nang naminaw kag wali unya nagtuon ka niini. Kaysa og sa naminaw kag wali pero wala ka magtuon, murag kag naglantaw og salida ba. Unya nablis ka sa salida, nainganyo ka sa salida, imo dayon nang gipanugid. Kutob ra ka diha. Wala ka makasinati sa tinuod nga kausaban og tinuod nga mga pamaagi nga gikan sa Dios kun igo lang kang naminaw unya wala nimo buhata. Dili sad ka makabuhat ana kung dili nimo tun-an. Muna nga usa sa mga advice gyud sa tanang mga Kristohanon nga magtutuo niining atong kapanahonan karon. Kung makadungog mo mga wali o makakita mo mga milagro, kilatisan ninyo pag-ayo kung kana gikan bas Ginoo. Ug insakto kayo ang gihimo sa usa ka tawo nga nagpagisayod nga pastor unsa may imong kasulti aning naghimong mga milagro. Mao nang ako ang gisugilo ninyo ang tanan akong nisinatian. Pag naaga ni mananambal kadaghan nga ing mga panagang, daghang habak, daghang mga kwintas, daghang mga bululoy, daghang mga kanang uban luoy na kintan-aon.
Daghana kay nangulumbitay nga mga bagol. Kay kuyog-kuyog man ko sa akong papa sa una nga nangita pud sa taon anang bagol nga walay mata. Insya ingon akong papa bisag bayran o ilisan niya og kanang usa ka kalabaw, kanang usa ka bagol nga way mata, usa ka lubi nga way mata. Kay naa man gud sa orasyon ana nga naas mao na ilang mission nga makakaplag sila. Nya wag gyud ko kasunod ato kay sa ako anang kaingon, talawan ko nga klase nga pagkatao mahitungod na sa tahas og mission nga kinahanglan na kong tumanon. Saynan ka nga pahigdaon kag minteryo. Unya mahadlok ra man gani ko sa una bisan ganig anino. Mahadlok ra ko sa una og kanang mutingog na ng doktor ko. Labi nagkilom-kilom na mukanta na kog dunay gahom. Pero kuyog-kuyog ko sa akong papa sa una. Nya nami mga habak. Nami habak nga isulod og bala katong basiyo nga bala. Nami habak nga isulod og kanang murag di kwadrado. Pati nagana mi habak. Salamat ko sa Ginoo nga iya kong gidala sa Biblia. Unyang nagpasalamat gyud ko sa Ginoo nga before mo mibiya akong papa kanang iyak gyud ko nung gisurrender ang iyang orasyon. Pero mao lagi na kung unsay iyahang gipugas, mao say iyang anihon. Pero akong gipasalamatan ang Dios nga nagkalingkawas si ato before siya gikuha sa Ginoo. Og usas ako ang ikadasig ninyong tanan. Sumala sa pasidaan sa atong Ginoong Hesukristo, kining pulong pagkilati sa espiritu. Hinahanglan kilatison yun nato ang mga milagro o nagpaka kanang gitawag espiritu kung tinuod ba kini nga gikan sa Ginoo. Kay daghan nga mga milagro karon pero usa ra gyud ang tinuod nga espiritu. Daghang klaseng espiritu apan usa ra ang tinuod nga espiritu. Daghan naghimog mga milagro apan dili tanan milagro gikan sa Ginoo. Mo nang kinahanglan kilatison sulayan kon gikan bagyod sa atong Ginoo ang maong klaseng espiritu. Unya daghan kay mga ilhanan. Dili lang habak o pagpangonsulta sa mga ngalan sa kalain-lain nga mga ngalan diha sa kawanangan, kundi makit-an pod diha sa gitawag kanang tinuod nga bunga. Tinuod nga batasan sa pagpuyo. Haong ba ang ilahang pagpuyo? Basig nagpuyo-puyo ra pod na. Basig naglibin-libin ra pod na. Unya kung imong lantawon ang tinuod nga mga alagad sa Ginoo, mga pinadala sa Ginoo, si Kristo lamang ang manluluwas. Si Kristo lamang ang tigpanalipod. Si Kristo lamang mga kaigsunan ang magbalantay, tigpanalipod. Dili ng mga kwintas-kwintas, dili ng mga anting-anting, dili ng mga habak-habak. Kay kana usas mga ilhanan nga nagpakita nga kana dili iya sa Ginoo ug dili gikan sa Ginoo ang maong milagro. Og ako nagtuo nga sa inyong pakig-uban sa atong programa na anamoy mga nasabdan nga mga ilhanan kung unsaon pagkilatis ang espiritu nga gikan sa Dios og ang espiritu nga dili gikan sa Ginoo. Mo na nga magbantay ta kay moabot na gani ang panahon mohimo na nagmilagro kanang naaslumganan hatagan ng kinabuhi. Moangko na sila nga mao na na sila si Jesus. Nya daghan kayong malimbungan. Nya usas mga lisod kaayong dawaton diha nga bisan gani kung mga pinili sa Dios kung mahimo kanang gitawag ni Ginoong Hesus kung mahimo madala. So ayaw tuguti nga sa imong pagkakristohanon mailad dagkas mga muli milagro. Labi na kung doon na kay pamation, labi na kung sulayan ka. Sa ko ang nasinatian, nakasulay mangyud ko og kanang kanser. Kasulay mangyud kog kanser. Usa ka tuig ug 6 ka bulan nga nagsaper kog kanser. Daghan kay mga tawo nga moagni nako. Kay daghan man kay itong mananambal pa diri gyud pod sa Cebu. Diha gani sa
diha gani sa Occidental paingog manapla di ko kahinumdum kung unsa tong lugar ha, basta kay nagbiyahe mi adto paingon og manapla, tuyok mig Bacolod. Kanang na ako'y gidriban, dato to siya ang iyahang bana hapon. O niya ako mo'y driver nila. Nya pareho mi nga ay cancer, leukemia. O niya wa ko kabalo nga naadi ay siya'y kuanon kanang atuong mananambal. Nya kanang mananambal diha sa Occidental. Kausa na lang, gamay na lang. Kanang mananambal diha sa Occidental, dato na gyud kay na daghan kay na silag mga gwardiya na. Tako na kay silag mansion. Nya ako gyud mismo nakakita tungod kay katong ako ang pasahero adto man magpatambal. Di ko kahinumdum kung asa to dapit diha sa Naabatos Cadiz, basta kay agimig San Carlos dayong Calatrava, kana baybay mi diha nya paingon mig na manapla. Di ko kahinumdum kung asa to nga lugar. Kanang inig kakita niya nimo, matag-an ka kung unsay imong sakit. Niya maayo gyud sa diha-diha, pero pila ka bulan mo balik ra pod. O niya katong akong pasahero nga pareho na kong sakit, daghan na ka ito sa habak. Niya ako sang giingnan, paila-ila na ako nga pastor ko. Sa pastor na ikabrad, sa patambal ani kanang gamitan ni habak manalipod ni sa ko nga walay laing tig panalipod nako. Ma'am, si Jesus lang, ang Dios lang. Pareho tang naay sakit, leukemia. Pero ang muluwas nako dili ka ng habak, dili nang giingon nimong mananambal. Uy, daghang kaisag mga gwardya, maglinya ang mga kanang mga pasyente. Nya dato na gyud ang mananambal. Kay katong mga maayo muhatag masad, pero naa siya mga baligyang mga bululoy. Nay mga lana niya mahal sad. Mo na nga kanang inana dili na siya bag-o alang nako. Gisulayan ko ato kung mugamit bagyud kog habaksad. Yan niabot ang panahon nga giatake hinuon sa maayog sakit dito sa Chongwa. Kuyogan ako unom ka tulo ka adlaw, tulo ka gabi. Nya ako siyang kuanan og giingnan ako ang iyang anak, sir, kuhaan ng habak sa imong mama para ang akong mga pag-ampo kanang ayuho ni imong mama. So gikuha ag habak, kanang kamot niya munggawas sa ng tubig kay nimbo murabag ni hupong siya. Sa dihang human akong ampo kay gikuhaan sa habak, naayos siya. After pila ka bulan, kanang process na sa paingon sa Japan, kay ang bana Japan man. Karon ang nahitabo, nimbalik man po siya og patawd og habak. Nya gipaum-um pa to siya papel. Dito na po Chongwa. Wa gyud siya matabang, patay gyud siya. Prehaming leukemia. Mo nang kung nagpadala ko ato, maayo man tuod pero patay gyapon. Kay ang milagro dili magdugay. Mo nang daghan kay kong mga nasinatian, kinahanglan lang po kung manamilit o niya back to FM station dang atong programa, balik ang ato ang panag-uban sa programa nga pulong mo kinabuhi ko karong gabi. Dalaygon ang Dios, magpanalangin, magampo ta. Amahan namo nga Dios nga magkagagahom. Salamat Ginoo sa imong mga mensahe nga diin imong gipaabot karon sa tanang mga tao sa nagalaing mga lugar, sa nagalaing mga nasod, diin aron sila dili mailad sa mga milagro nga imo nang gipasidaan sa among kinabuhi nga kini mahitabo sa katapusang mga adlaw. Amahan, among gipangayo nga kanunay mo kaming lig-unong resigon nga mubarog kami sa mga mensahe sa imong mga pulong diha sa Biblia. Ug tagaan mo kami og kaisog sa pagpabili niini nga dili gid kami madala ni magpadala sa mga milagro nga dili gikan kanimo. Bisan pa sa mga anting-antingan, sa mga habak-habakan, sa mga orasyon, I declare nga kini walay gahom para kanamo. O dili ni makahimog kadaot sa imong mga tawhan nga misalig kanimo. Tungod kay ikaw lamang ang among tinuod nga tigpanalipod. Dili ng mga habak-habak, dili ng mga anting-anting, dili ng mga bululoy. Ang imong gahom
ang pangalan ni Ginoong Hesus, ang dugo ni Ginoong Hesukristo maoy manalipod kanamo aron dili gayod mosulod ang bisan unsang buhat sa kaaway sa matag usa namo kakinabuhi ug sa mong Pinoy-anan ug sa tanang mga magtutuo nga misalig sa imong mga pulong. Ako silang itugyan og salig nga na kanimo, manalipod ka sa among kinabuhi tungod kay nagatuo kami sa imong kamatayon, sa imong pagkabanhaw ug sa dugo nga imong giula dito sa cross, Ginoong Hesus. Salamat Amahan sa imuhang pagpanalipod kanamo ug pag-atiman kanamo karon og sa imong pagbalik sa ngalan ni Hesus. Amen ug amen. Dalaygon ang Dios, magpanalangin kanatong tanan. Kini Igsoon Pastor Gideon moingon na usab sa atong nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless og sa tanang mga listener sa ato ang FM session Back to FM dalaygon ang Dios, magpanalangin. Bye-bye and God bless. Balik ta karong gabi.